mapasigarbuhon ang mga subuanon, hilabi na gyud ang mga alegrianon, na nahadiin-diin sa pagsagubang sa mga indigay sa kinabuhi. Kini gibalik niya ngadto sa mga katawan, pinaagi sa pagsaulog o hudyaka. Maayong hapon, Sugbo! Ako si Regime Entero Heraldino, napulog pito ang panuigon, ang bililhong hiyas sa katahong o kaanyag, na mapasigarbuhong nagrepresentar sa lugar diin makita ang mga nindot nga talan-awon sama sa bukid, patag o kadagatan, o gilabi na sa maabi-abihon nga katawhan. Mao kana ang lungsod sa Alegria. Ug ako mapasigarbuhong nagrepresentar sa Que Alegre Festival. Ug sa dili pa ako mahuman og istorya, ako kukamong dadon sa Alegria, pinaagi niining akong gisuot. Kining pink, mao ni siya'y kasulti nga ang Alegria mahigugmaon. Ug tan-awa kining nagilak-ilak ng mga diamante sa akong gisulot karong hapuna. Mao ni sila'y kasulti nga ang Alegria malipayon, adunay kasadya, o permi silang nagaengganyo sa mga katawhan nga dali kamo sa Alegria. Kay kami maghatag ninyo og kalipay kay pinaagi sa Alegria, alegre gyud kaming taga Alegria. Ug kana lamang, maayong hapon. Sa lungsod sa Compostela, ano ang Festival Queen sa Kumpira.